Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Kini nga mga pulong igsuon gisulat ni Pablo samtang siya naa sa prisuhan. Apan ang ihang sulat puno sa kalipay ug contentment. Before ani nga verse igsuon niingon si Paul nga nakatuon siya nga magiging kontento sa bisag unsa nga sitwasyon. Nahimo siyang kontento igsuon sa kahayahay man o sa kalisod sa iyang kinabuhi. Na siya'y kusog igsuon kadasig sa pagpadayon dili tungod sa iyang kaugalingong kusog kundi tungod sa iyang pagsalig kang Jesus Christ. Ang iyang kaisog sa pagsagubang sa iyang mga alantuson wala nagikan sa iyang kaugalingon kundi tungod kang Kristo igsuon. Kang Kristo siya nagkuha og kusog, kaisog aron iyahang masagubang ang mga alantuson niya sa iyang kinabuhi. In this verse, brothers and sisters, Paul said that I can do all things. Wala kini nagpasabot igsuon nga kaya ni Paul ang tanan, kaya niya sa iyang kaugalingong abilidad. Wala kini nagpasabot igsuon nga ang tanan kaya nato sa tuang kaugalingong kusog ug abilidad. Kundi igsuon makaya nato ang tanan nga gi-assign sa Ginoo sa atuwa, makaya nato ang tanan nga gusto ipabuhat sa Ginoo sa atuwa tungod kay naa si Kristo. Brothers and sisters, in John chapter 15 verse 5, Christ said that without Him we can do nothing. Wala gyud tay mahimo igsuon kung dili ta connected kang Jesus Christ. Kung kita nahimulag gikan kaniya, wala kitay mahimo sa tuang kaugalingon. Wala niingon si Paul igsuon nga kaya niya ang tanan sa iyang kaugalingon, kundi niingon siya nga kaya niya ang tanan tungod kay Kristo. Paul make it clear that Jesus himself is the source of his strength. Wala siya nagsalig sa iyang kaugalingon igsuon, kundi lang tanan iyang makaya tungod kay Kristo, tungod sa iyang pagsalig kang Kristo, tungod ang tanan iyang gihatag kang Kristo, iyang gisalig kang Kristo, bisag unsa man iyang sitwasyon sa kinabuhi, nahimo siyang dependent kang Jesus Christ. Ang source sa kadasig ug kusog ni Pablo igsuon, wala gyud lain kundi si Jesus Christ. Bisan unsa pa man ang sitwasyon ni Paul, naman siya sa gawa sa prisuhan o sulod sa prisuhan, nagkalisod man siya o hayahay sa ang kinabuhi, ang tanan igsuon gihatag niya kang Kristo, nahimo na siyang kontento tungod kay si Jesus Christ, enough na para sa iya. Brothers and sisters, this verse reminds us that instead of striving on our own ability, we must rely on Christ daily. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi igsuon, hayahay man tawo naa sa kalisod, kanunay gyud ta nga mosalig diha kang Kristo. Kanunay gyud ta nga mosubmit sa atong kaugalingon sa Ginoo. Dili gyud ta malimot igsuon sa pagtawag sa pangalan ni Kristo, sa pagsalig kaniya sa tanan natong nga gikinahanglan, sa pagsalig kaniya sa matag adlaw nga siya ang mamuhat sa atong kinabuhi. Angay nato nga timanan igsuon nga wala kita nabuhi sa ato lamang kaugalingon kundi naa si Kristo nga atong kauban sa matag adlaw sa atong pagpanginabuhi. Tungod kay kung nagtuta kang Hesukristo igsuon, angayon lamang sa matag adlaw sa atong kinabuhi, siya gyud ang atong saligan. In Christ, brothers and sisters, we have contentment in every situation. Bisan pa man sa kayahay o kalisod sa atong kinabuhi igsuon, si Jesus Christ wala ni undang sa iyang paghatag kanato og kusog kadasig igsuon kung kita padayon usab nga connected diha kaniya. Dili magmatter si Kristo igsuon kung atong kinabuhi hayahay ba o lisod, nabatas sa kasakit o kalipay. Tungod igsuon nga sa tanang panahon si Kristo kanunay gyud siya nga Ginoo, kanunay siya nga nag-empower kanato, kanunay siya igsuon nga naghatag kadasig kanato. Ang iyan lamang igsuon nga dili nato siya kalimtan sa matag adlaw nga siya nga ato ang foundation sa atong kinabuhi, nga nanginabuhi ta sa matag adlaw nga kauban nato si Kristo. Kung sa ato ang pag-serve sa Ginoo igsuon naman tay masugatan nga kalisdanan sa atong kinabuhi, apan dili nato kalimtan igsuon nga ang grasya sa Ginoo kanunay nagauban kanato. Christ did not promise that when we follow Him, there is no pain. Wala mag-promise si Jesus Christ igsuon nga kung musunod ta kaniya, wala nay kasakit, hayahay na nga atong kinabuhi. Apan igsuon kung kita connected kang Kristo, sa bisan unsa man nga pagsulay, kaya nato suungon, kaya nato nga agian tungod na si Kristo nga mao'y nagdasig kanato, nga naghatag sa ato ag kusog nga makalatas kita sa bisan unsa man nga mga pagantos, sa bisan unsa man nga mga pagsulay nga masugatan sa atong kinabuhi. Philippians chapter 4 verse 13 is a declaration of faith in Christ's sustaining power. Whatever God calls us to face, remember that we can do it through Christ. Brothers and sisters, let's live not on our own strength, but in the power and grace of God through Jesus Christ, our Savior. Jesus bless us igsoon.